Og Inday. Bago ko matrabaho, nakatune in ako sa MOR 101.1 aron maminaw sa inyong programa. Ako din si Jocelyn. Taga sa 12, Davao City. Kahera ko sa usa ka convenience store. Sa una, idol kay nako si Tanini. Apan, sa dihang na nanguyab sa kuha, dito na, nahanog ang akong atensyon. Usa ka buwang nanguyab si Raymart sa kuha. Agay, agay, Mart, agay, Mart, agay, Mart. Ray for short. Ray Misterioso. Mura mo gani ka maskara, bisag wala. Sa tinuod lang, wapo pa akong papa niya. Tungod lagi kay porsigido ang maong laki nga si Raymart, Agay, Mart, agay, Ray, Mart. Ako siyang gisuwayan. Among gitistingan. Balikan nato sa dihang nangulitaw pa si Raymart nga rikan ako. Ug dinhi. Uy, Omega, na nasad sa gawas ng imong aktor, oh. Atang nasad. Sa mukha nito nga, ano, di yung na na Omega ba? Di ba ka wala na ang mga kwarta ka pag-abot pa na na, mahal ba kayong gramos na ko aron? Ikaw! Ay, ayun lang na pagdaladala na diya ka mo agi sa may NBI, kidakpon ka! Daladala kang endangered species! Wala na niyo, kay sunada jud kaayo ba? Pero biya ka sa kuha nga, kuhan kaayo ko ka na nga pilian kay kong laki. Mausa, juicy mo ka, bro. Mama, ano, mama. Kanang dagoy, ano, ganahan malay ka, ano, oh. Paglibog ka, ganang nga, ang iyang ilong og suwang, mama, ora. Bajulin-julin ang aping. Bitaw! Bitaw, ay, para para sa roll-on, oy! Ay, oh, ay, tawa pa ko na, tawa, tawa lang. Jocelyn! Ay, ay. Ay, nagita na sa dinimo ni laki dinhi, kani si Raymart. Ay na lang ko na, Chip. Ina, ina, ina ito, Chip, nga dili ko kay na nga, napakoy gibuhat diri. Kas, napakoy ihap nga kwarta, Chip. Ano naman na mo pasudlon? Ay, pasudla, uy. Chip, ano naman na, Chip? Nagtrabaho pa man, good ta. O sa bala ko pawat to din. Bagulasa raman eh. Sige lang, kato lang ka. Ay, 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 lang, ayaw lang, ayaw lang, ayaw lang, Chip. Uy, kay, di ko kuna na namusulod na rin, Chip. Uy, ikaw ba? Bitaw, Chip, kay, kuan para ba? Ah, wala ko lang dagoy na, Chip. Oh. Working hours pa! Ay, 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 Chip, ay, bahala ko, ate, hali. Ano mo palit, Chip? Nakabang, kaboy bahala, nagduda pagkuha ni Tawhana, mura pa rin kawatan ng kulon. Kasi bawad ang tagkulon din. Mao ni. Brad, hasa ko ka, Brad. Ala ka, atangan juga na niya, friend. Bahala na siya niya, pero gawas na lang na iyang mata niya, sige nulat sa kuha, friend. Bahala na siya niya. Ay, dili na ko, tawa ko na sa budiga. Ina lang, usap-usap na akong biskwit diri. Words. Ila ila bro, si pangalan bro. Namalay ka diri. Ay, baka na wala si Ray na eh, Raymart. Pero Ray na lang for short. Hey, Just call me Juan. Werting. eh, Werting Gahiya Junior. mo ba? Ay, sundo lagi ko bro. Isa sundo bro. Si, si Lin ba? Ulo, tani. Kuya wa pa niya aktura ni mura ba gwapo. Ako ra ba Wala, wala na siya yun, no. Bro. Ayaw ko. Sortiyan ta ka bro ba? Ayaw na si susunduan si Jocelyn bro. Ano man bro? Balo ba ka na nga? May nagapahapa na diri? Ha? Kisa? Ang si Kyo. Eh, tiguang? Bigyan, bigyan ko na ba? Bro, grab. Ayaw, kay kung na si Kyo bro, kay kuha na. Si Bindana. Si sila. Kapit, kuha na, si Bindan. Kapito na nahuman ba? Mo na yung ano, nagkapitan ng grade 1? Ana, Panto ko na ikik tinanawan yung bro, squash so, pangutan niyo lang ko niyo bro. Hilang kag ngipon bro. Nagamatis sigo, Brad. Kang amang ko kakayo, nagyo kay distansya bro. Nagamatis sigo. Mura man yung hipopotamos din ba? Ano na bro? Ay, Jocelyn. Pasa sa kanila bro. Diyos. Oy. Namlay ka diri, Raymart. Sundo na ka, Diyos. Ulan. Ay, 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 gusto na kayo, makatultol mo sa mukha. Ano may mga, ano mo susunduon man ko nimo. Sige na, good kay. Kabalo na tagang kay mga riding tanyo niya. Kabalo man ko mukuan mo, lipisa sa kagalingon Raymart. Ano ko gano, kuan ako sa tuwa na magpanilap. Ano yung ano siya? Kuha na ka diya. Huwag kang riding tanyo ba? Mura mo sa sikuling. Yeah. Ay, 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 bitaw. Sige, ay lang ako kung na, masabayan ko yung bantayan lang ka para dili ka mamsa. Ha? Sige na lang ko. Basta dito ang tapad, hag jeep, ha? Ate yan, ano bahala? Dito ka sa project, kay Dricos Loyo. Gaya. Kauli na dito ka. Na na maabot na ko diri sa mua. No, di, balay, right? Kuan balay. Sa ito nga na bisag ko ay nagkulay bubble gum, sige kusap. Diyos. Na, ano yun, Ah. ano yung ingon ni mga gwapa kay ka? Ano sabi niya? Oh, na na, oy, kadaghan, daghan naman lagi mo. Ato na dito rin, kauli na dito rin. Sa mukha nito na niyo, duga pa magaysag pa. Chip. Good. Ato na dito, ayaw, ayaw, ang gusap. Ay, Sino ba? salamat kayo sa paghatod mo, ha? Igugma na ko nimo. Ikog mo dayon. Grabe ito, ha, no? Presko, presko na sa kakaayo ba? Ingan mo, sino mo? Kasi gusto nimo ka ng lubok nga pagigugma. Usong bato, mga kay. Ay, Ray, salamat kayo sa paghatod, Ray, pero sultihan ta ka. Di ba alam sa'yo, ako'y di makakaon. Ano, kanya ko, Ray, salamat kayo rin sa kasama ni Ray, ha? Ay, Diyos. nandito, Ray. May hanap na. Naghanap ba? Ray, naghanap ba mag-riot, Ray, Ray? Ay, sige, kuha ni Ray, Ray. Diyos, ano ba? Uli na lang dito lagi. Tarawa, tarawa. Ugma na ba da? Aha, di ko mo duty, ugma. Biliba gid ako na imong lucky friend. Wala na po nag-atlang friend. Musundo na sad. Grabe na ang imong one friend. Ay, kanang kaktura friend, oh. Ang iyang sa, ay, sapatos, ug patong, kabalik-balik na lang na. Ano niya, friend, maglagot yung ko, anak ba? Dahil Jocelyn, lalo po di mo sundo di mo di ba? Ang kalo, way laba. Chip. Ay, na siya pasulain na, Chip nga. Kuhan ko, Chip, nag-undertime ko, Chip. Ah, nakitaan ba ko doon kaniya, bisod gani siya. Ang tawanan no, eh. Ah, Chip, ina nga, mag-overtime na ko, Chip. Nang sunod ugma ako mugawas. Ah, sige, ako lagi ka. Sige na, Chip. Sige na, Chip. Bila po kay kuha na imong cakes. Uy, sugtan na lang na. Bitaw, bitaw, friend. Ano lang ko, kung maguman, maguman-uban ka. Maguman-uban nung duha. Tanaw ni picture sa mong keso. Gwapo pa man ang background. Magani. Sabi na, ay, ay, sa pag-uban mo nila kay laptang kay mas, kung may goods kay naglawong. Pinoy, nang bilig ko ka na na Pinoy, kay, tanawa ra gud na, Ngisi ra ko'y katawanan. Ikaw daw, B. Ay, mga anak, gusto niya, happy ka. At si ba kayo, friend, oy? Diyos. Ay, pasensya na ako nagkiigdan di man sa buto nga di pagkabugawas. Ito kagyat ka di, wala ko mabuhat na. Mukha bidaan niya, eh. Asa naman po, Dre? Asa naman po, nung yan, hindi ni. Kabalo ba ka nga busy kayo ko, daga kayo gibuhat ito, Ray. I love you, ingon niyo mo. I love you ha ng imong kagalingon, eh. Ayaw ko na, ayaw kayo, I love you ha, kay wajud kay, ma. Wajud kay, makuha na ko, matiti na ako, Ray ba. Ina ni mo, eh. Anong gahi magkikasing-kasing? Anong di mo ko niyo mga... To tell you frankly, di maguta ka type, uy. Wajud kang gahi kay kang naong ba. Grabe sa gamusulti, pero... Wala nga mukhang bato. Sorry kay Ray, ha? Pero hindi pa ko ganahan na Ray. Di ko ganahan ni Maria, promise. Sige lang, palibala kay. Ah, uh, gyapon. Sa front seat ko, likod ka. Mukha ginaning tawanan. Saan mo na kayo pagsibat? Ay, Wala na. Ano ako'y payong dali, oh. Grabe yung tawanan. Mura man siya ka ng kwan. Ay, Ray, okay naman naman ko yung kumbag, Ray. Tara, tara, masakay na lang ko. Dito ka sa kwan, ha? Dito na po ko sa project. Dito na po ka sa luyong, ha? Sige, dahil payungan sa tika kay basig ma... Sumabasa ka. Dahil na. Sige, sige, sige. Bukal to ka, no? Ay, ay, makalagot. Di man tama ka, wala ni, di man tama ka. Eh, mabasa ka dyan. Tara, tara, sige na, salamat kayo, salamat. Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko. Panaginip na katang nakila nitong pag-iisip ko. Wala ba ka nabasa? Wala man, salamat kay Ray, ha? Ah, isa pa yan, ha? Hinundong kang adlawas, kabula na ba rin ko nung nguyab ni mo? Lagi, oy, ka nang, kuan mo ko, Dre, sultiyan ta ka ng, dili pa mo ko ready maguyab-uyab, gun. Gabalo ba ya, juga kay Ilan? Pareho mo ko to, amiga, akong kauban nga si Rachel nga, na-describe na, nailan og mga pulis nga, taga Bohol. Nailan og stickers, ana ba? Ano ba? Gilang, ako, tinuod mo ako magmahal, ya. Anda mo ko ulat. Okay lang. Okay lang ni Murray nga, kaluoy lang usa akong ihatag ni. Okay lang. Okay lang kayo. Sugton ka na ako. Uy, problema, isa pa yan, basta ikaw. Sugton ka na ako, pero kaluoy lang. Okay lang, okay kayo, basta ikaw, isa pa yan. Magandaan ka, magtalas ko ang mga inana ko, oh, para na naglingkod sa kilid. Aski unsa pa, basta ikaw lang, okay lang kayo, okay lang kayo. Ray, salamat kayo, Ray, pero kaluoy lang ko sa Ari, ha? Pero uyab na Pero ta. kanang kaluoy, kuwan pala, ng 10% pa lang na. Pero uyab na ta. Oh, uyab na ta, pero kaluoy lang ko sa, ha? Wala pa yung gugma na, ha? Wala pa ako, wala pa na yung gugma. Sige lang, okay lang kayo, okay lang kayo lagi sa kuha na. May problema na, basta ikaw, may problema na. Masamok din akong kinabuhian, ni ba? Salamat kayo, ha? Sige, Ray. Kaluoy lang, ha? Kaluoy, wala uling, ha? Kaluoy lang. Pagbago sa'yo'y binigay ko na. man sa kay. Ay, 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 gunit. Bisa pa ka istorya makatawa na good gunin mo. Ay, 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 gunit maulo ta. Kaluoy lang ba yan mong gusto? Ah, bitaw rin, kanang ako katawa jud ko nimo malingaw biya pag-usahay nimo ay. Oo. Sa ka na nga di usahay ka mairita ko magtalaw sa imong nawong. Sige lang. Ay, salamat kay Ray. Ang itaas na ba ang porsyento sa kaluoy? Ah, mao ra gyapon. Hoy! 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 Ay, ay. Ay, best. Natulala naman ka diya! Bitaw, bes, marala ka ka ng kwanta. Mura ba ka katugpa? Imingaw ka sa imong caps, no? Lain na ba ito mangihi magtuwan? Best kanang wala man si Ray. Ray. Amo na siya! Ang puto man nag-text. Gibingon ni noong ko niya. Bisag dili kay to, bisag mautog naong to. Sure ka? Kabalo mo ko ka basta mawala gani siya. Di, wala basta na di siya ko di ko kakita niya. Kay numdum ko ba ito ako ang sigbin nga nawa pud. Uy. Ah, Sa ito pamingawon dyan ay kaniya. Mingaon ko niya, bes. Uy, gimingaw ba akong Ray bitaw. Promise. Ano siya, oh? Ay, Ray! Tara, babes. Ay, bungka, babes, natawagan! Wala na nasipyat og tawag sa imo ha. Yes, ang babes, babe. Amot ala niya, oy. No. Okay lang, kinalaman. Tara, tara na, tara Ray, tara Ray. Tara, tara. Pitpitan niya na lang ako sako, Ray, oh. Dagat naman sa duwi. Ay, niya nataulihan. Alam ko istorya nimo. Oh, sure. Sabi ako, magpapakita mga uli, Ray. Oh ba? Mm-mm. Lagro no kay gay. Di bitaw ganahan ko, kampante nung ikaw sa imo, Ray. Sa day na imong gisulti sa kuha, Ray. Ah, lago nakauyab kog lain ba? Binuot mo ni mo, Ray. Sa iyo ni mo, Ray. Kauyab kog lain. Susi sa kayo, wala na magwapo ko. Pagtawag mo, Ray? Lagi, kauyab kog lain. Eh, eh. Ah, agay. Ah, agay. Ah, agay, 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 agay. Agay, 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 agay. Unsa? Kamao, tibog na ako mga... Gilisan pa ko ni mo. Ay, ko na pang istorya rin, ha? Ay, ko na na, Ray. Ay, gugo ka na natantarong pa ako sa mga, Ray. Lagi, dili man ta para sa kusa man nga nangita kog lain. Pero wala sa una raman to, Ray. Kung gusto nga maluoy lang ka sa kuha niya. Amo to nangita kog lain nga magmahal sa kuha. Ikaw na akong Ray. Kabalo ba ka na in love na ko ni mo? Uy, sa karap mo, inahala ka sa kuha. May sultiya na kayo, di naman yung kagwapo, Ray. Ayaw pag hinilas niya. Sa una to na bi nga. Salamat ka, kaya ko nipatol ko nimo. Sa una to nga na naman ko'y lain bi. Kasi may maging polis ako ah. Siguro nga gwapa na, di ka binuangan na na. Ah, basta na ko'y lain, basta na ko'y lain. Pagka ang daw ni mo naman yung kawangking lang ang agi ni mo rin. Sorry kayo ha. Mao na, mao na, sige, malupat tayo mong ludong ni mo. Natakal ka pagka-adarin. Kana, sipag ko yung balyok. Kana. Wala. Magagag. Pariya mo, pagkamog na. Wala. Ibon mo imong dudong ni mo. Pagpuya pa sa balyok, silang balay. Mao na. Suko mo na yung kagbulagan. Maulo, pariya mo, adarin kayo. So delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Idol Inday, nasakitan ko pa kayo sa gibuhat ni Ray. Natakda na ka limang dudong-dudong ni mo. Tawag yun, nag-uban sa kayong barkada nga. Ito Adarita mo na na ilisdan po ko. Di naman po ito gwapo, pero kaya ito mamakba to. Ana, sulod-sulod mo sing-sing ay Spider-Man, ah, Superman. Idol Inday, naglagot yun ko kung kanusan ako na-develop na ko siya, ha? Ibiyaan ba naman ko? Hilas kayo. Pag kamo na, mga maot, hilas kayo mo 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 gwapo. Tinuod dyan din ang inyong ginaingon nga, adarit bisag pangit. Applicable siya na. Idol Inday, magbubuon ako karon naglagot na jud ko na isahan. Isahan kong takla kayo na. Ano naglagot ko? Wala mo mga gwapo. Idol Inday. This is my true to life story. Jocelyn.